ka guys. Ganda ko luto ko guys. Diyan magluto ko pansit with vegetables and tuna. Diyan. Karon guys, luto na ta guys. Oras. Guys, ang itong pansit, luto na. Pansit with vegetables and tuna. Ano siya guys, discarding sudan or ulam. Oh, hi guys! Darag star guys. Nataptapan na ang isigakilid og red color. Wow, very nice kayo. Wala pa galid na siya nahuman guys ha. How much more og mahuman na siya guys. Musamot na nagka-nice guys. Yee, ka-nice sa star ni Papa Dar. Oy. Hi, Papa. Oh, nice kayo bibi no? Wala ka-nice. Wow. Bang mana? Ano na? Wow kayo. Wow na wow. Wow na wow. Hindot kayo. Baguan ni Dugala. Asam ka. Ha? Ano ko na ay naitano na ito na yung dili pasudlan. Ha? Di pasudlan? Ah. Kaya nung nasuko ko na siguro sila kaya. Kaya mga tagagawa na di pasudlan. Ay, gailit ka ni. Wala pa ganit. Juice ba? Wala pa ganit. Tagabanat. Ano o?
pagkuhan pa, then hilkop. Tanas na pa ako nilang bayan. Snack. Snack time. Kuman mo diha. Unse-unse. Na. Yung mga silingan, patawag yung mababaw. Nangaman nang. Sila mga inang kaya dapat inday. Tigdo-duwa po doon siya. Wawaya, no? Oo. Anak, omre po sa kita gado na ni. Yung siya ron ni Ron. Pero bibo ka ano eh. May nakamarites. Adi po mar. Be? Nalata sa taas, be? Gawin sa man ta? Gawin sa ta? Ga? Gahinda. Gahinda. Kisay nakita na to sa minteryo gabi o gahapon. Si? Kisa man si? Si nanay. Si nanay bitaw? Nanay. Nanay. Singan sa imong nanay. Nanay. Dia. Nanay! Di magtarong, uy. Nanay. Kisay nga si mong nanay. Nanay. Dini. Kisay nga si mong ate. Ha? Kisay uban ni nanay. Agay lagi si bagrabiha kamo mo to. Kisay nga si mong kisay uban ni nanay. Si Ate Gia. Yung ate Gia. Ngura ba kuno sa ate Gia nga? Kanang gamaya og naong si kuan oy si Isi. Tarong ba agay sakit oy. Ingren si nanay nga to man si nanay sa pisina ganiha. Nagatod og sobre. Ingon si nanay nga. Ingon bitaw si kuan si Gia nga gamay kuno kay naong si Isi. Ingon din si nanay kuno. Ako man ang kinugos si Isi ate. La kinugos di ay. Nga aman kakal-tuloto ane. Asa? Kung na si mama, hiluta si mama dali. Hiluta. Na, lami, bi, uy. Sige, bi, hiluti, Ay, namnam na anam. Kaon ko namnam una mga. Sige na, hiluta si mama. Kay tagaan namnam. Ang ulo di ay, Ha? ang ulo. Tarong nga, ma. Na. Sige na, Hidot. hilot lang. Dili na tamigo, oy. Dali na, hilot na. Hilutan na si mama, dali. Sige na, kay good girl man ang bibi na ako. Dali na. Sige na. Ano ni mama? Ha? Ano? Dili ka tulong likod oy dali na. Ang ako lang ulo hilutaan ni na ani. Sige na, good girl ba ni si Bibi? Si Bibi kay kuan man ni si Bibi, suhe. Dali na. Ana ang suwang ni mama ana lami kay tubi. Ana bi, ari bi kani dunggan dapit bi. Ani dapit ani. Dali. Ana Ana ba na apis ana good ana hiluta. Sige na hiluta. Sige na bi. Good girl man ni akong Bibi oy. Hi Bibi, kisa ko bi. Kisa ko sa Bibi bi dali. Oo. Nya musugat kag tupukan. Di ka mo hilak. Pusilon ba yan ang dunggan nimo? Naigpusil bitaw. Paminaw sa ba ni mama ba? Inigpusil sa dunggan nimo. Kanang hindi ka magpusil anak na. Gahuman anak na agkuon. Na kanang arihos. Nya ugay mahang kwaon. Inigpusil og sakitan ka di na ka magpapusil sa pikas. Pikas. Sayang atong bayad. Dili ka oy. Dili ni siya pa pagkuanan. Dili ni pa. Mukuan ka? Hoy. Hoy no sa ba? Magpa-arios ka? Sure ba? Sure agkay sakita. Kiata juning. Kiat kayo, kiat kay kusnoton juning na buga na ni Ron. Si. Ali si, tanawa sa si mama si. Nagbibi. Hala, wakwak. Hala, wakwak naman ni si Moana. Moana. Hala, wakwak naman na si Moana. Uy. Moana. Hala. Moana. Hala, si Moana. Wakwak naman na si Moana. Na. Paana.
Smile sa diha. Katawa sa. Agari. Lamatagak juga ron ato juga sa Arinola. Agay. Hala. Tag bibi guys. Lamatagak so niyang bibi ron. Bibi ron, bibi ron, bibi ron. Agay, agay. Sige na, dali na. Bangon. Bangon, balhin na ripikas. Dali na, magbong ka. Ay, sige at ba? Sakto na, be? Dali na. Agay, tumban ng tiil. Badong dati. Dindag. Nabahog kibot. Isi bahog ki. Laka. Gara makaisi. Bira. Maguba na nasi. Hindi ka matangin.